20 ka magbanay ang apektado dihang gibaha ang usa ka barangay sa Alabel, Sarangani. Atong sayro ng detalye nini sa live report ni Jess Tony Humamil. Jess? Sara, gilang gihikling ang maong mga magbanay ato sa kusog nga pagbunok sa ulan kagahapon sa Datal, Angas, Alabel, Sarangani Province. Samtang pagkaanod sa usa ka balay paingon sa sapa, nakuhaan og video. Mao kini ang pagkaanod sa usa ka balay sa sitio Glamang, Barangay Datal, Angas, sa Alabel, Sarangani. Pasado alas 12 Lunes sa udto, ato sa kusog nga ulan sa lugar. Saysay sa mga residente. Paspas kuno ang paglapaw sa tubig sa sapa sa lugar tungod sa way unda nga pag-ulan. Matod sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Sarangani, upat ka mga balay ang gibanla sa baha. Lakip mga binuhing hayop, gianod sab sa tubig baha. Initially, 11 na baboy yun at isang karabaw ang parang natangin ng tubig na lumalagas. Pero still subject for validation. Ato sa Itabo, 20 ka magbanay ang apektado sa pagbaha. Hinuon walay natala nga namatay o nasamdan. Padayon ang assessment sa PDRMO Sarangani. Apan doon na kinipahimango sa mga namuyo sa dapin sa sapa ug duol sa landslide prone areas. Huwag na po natin hintayin pa kapag lumakas na po ang pagbugso ng ulan at nakikita natin na medyo tumataas na ang level ng tubig sa mga sapa o sa ilog at posible rin magkaroon ng landslide dahil nga sa pagbuhos ng ulan, magkaroon na po tayo ng paghahanda at makipag-ugnayan agad-agad tayo sa inyong mga barangay official. Kayo na po ang kusang mag-evacuate ng inyong area. Matod sa Pag-asa, localized thunderstorms ang padayong magpaulan sa dakong bahin sa Mindanao. Sara, temporaryong namasilong una sa balay sa ilang mga paryente ang mga apektadong pamilya. Hinoon hatagan na sabkuno sila og paunang tabang sa lokal nga kagamhanan. Sara. Okay, dagang salamat, Jess Tony Humamil.